Usa ka kawani sa Lapu-Lapu City PIO nga padung unta'ng magpa-immunize sa iyang 3-month-old baby girl kaganihang buntag nadasmagan sa usa ka bisikleta. Siluan Mirundina sa report. Sa kuha sa CCTV sa Barangay Babag, Lapu-Lapu City, makita nga nagatang daplin sa karsada, habig sa purok super sunlight, pasado alas 7 kaganihang buntag, ang 26 anyos nga si Dayan Rain Habaybay, samtang nagkugos sa iyang 3-month-old baby girl. Gipara niya ang usa ka multicab nga nagduong. Apan ang bisikleta nga nagsunod sa multicab, namidpid pag-ayo kay butunta ni ining mo overtake sa multicab, hinungdan nga naigo ni ini si Dayan nga nagkugos sa iyang anak. Wa na ko kakuan sa kuan kay murag natumba na manggod ko kay murag natuyok ko ba. Nya nagkugos ko sa kuan anak ako lang gyud siya gigakos. Gitabangan si Dayan pagpabarog sa mga nakasaksi sa hitabo. Ug pipila ka gutlo may naagi nga pulis kinsa misusi usab sa hitabo. Matud ni Dayan, daw nawa siya sa iyang panimuot human sila natumba ug wa na niya maklaro kung unsa nga sakyanan ang nakaigo kanila. Nasayra na lang niya nga usa di ay kini ka bisikleta dihang nakita na niya ang kuha sa CCTV. Paspas jud kay ang panghitabo bitaw nahibong na lang ko nga kanang murag nanay ni dapat sa akong ari nga sakit kaayo bitaw. Pero wala kay ko kaklaro niya. Nunot sa hitabo, nahiagum si Dayan og bun-og sa iyang wang, aping. May mga pangos og bun-og usab, ang iyang tuong kamot, siko ug bitiis. Samtang ang iyang baby girl nahiagum og samad sa tiil. Matud ni Dayan, wala hinuon siya'y planong musangat og reklamo. Gusto lang niyang makaamgo sa iyang sayop ang lalaking nagbisikleta nga nakaigo kanila. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Mirundina, Balitang Bisdak.